Dunay igong supply sa bugas dinhi sa Davao City ug mas barato kini. Mao kinang gisaysay kanamo sa usa ka rice trader nga si Terry sa among pakigihinabi kaniya sa ilang pwesto sa Monteverde Street dinhi sa Davao City. Natagalan na yung pagbaba ng natagalan lang yung implementation. Hinintay pa ng mga anong tawag niyan, itong mga wholesaler, itong mga yung nagpapasok ng bigas, hinintay pa nila. Walang hoarding. Makita man sa mga tindahan, almost halos lahat walang bigas. Kasi hinintay yung bagong dating. Ang pahayag ni Terry, tubag sa mga pangutan na nganong nahutdan og bugas ang pipila ka mga tindahan sa dakbayan ug daghan ang nagul kay basin gipangtaguan na usab kuno sa mga negosyante ang bugas aron mo taas ang presyo. Dili lang ang mga konsumidor sa bugas ang nakabantay sa pagkibra sa supply. Bisan si Ronnie Vitor nga igo lang magkuha og maghatod sa mga bugas nga gi-order gikan sa Monteverde ang nakabantay sa maong kalihukan. Siyam na ko katuig diri ma'am sa Yanggurin ma'am. Pinakagamay na ko sa una ma'am. 100 ka sako ma'am. Mas naggamay gyud ron ma'am. Pila karon? Taas na kay 50 ka sako ron ma'am. Ngano daw? Tungod sa nihit sa atong bugas. Giklaro ni Terry nga wala sila nagtago og supply sa bugas kay kabalo sila nga mo barato ang bagong supply o gikinahanglan nilang ibaligya ang daan nga stocks aron dili sila maalkansi sa ilang kompra kay ang moabot nga supply mas barato. Gisaysay niini nga ang bagong taripa nga gihatag sa gobyerno alang sa pag-angkat og bugas mas barato, hinungdan nga mo barato usab ang presyo sa bugas. Ma'am, may shortage ba tayo sa bigas? Wala. Actually, nagkaganito lang ito dahil yung inintay nila yung tariff sa custom kasi nagbaba. Kaya hindi na muna nila pinapasok yung bigas, hinintay yung tariff. Malaki kasi ang binaba, 15% sa yung taxes. Kaya ngayon dumating na yung nakalabas na yung tariff. Kaya ngayon sunod-sunod na itong bigas. Sumala ni Terry ang bagong palisiya nga gipagaw sa gobyerno kabahin sa taripa sa bugas may epekto niadtong milabayng semana ug mikunhod ang ilang supply tungod kay dugay nakagawas sa barko ang bugas. Kay gibarato ang gibayaran nga taripa, barato usab ang bagong stock sa bugas apan tungod kay dugay kining gipagawas sa Bureau of Customs. Kay daghang papeles ang gikinahanglan aron maayos ang sigalot kabahin sa taripa. Ug kay may barato ang taripa, may resulta kini sa baratong presyo sa bugas. Ang kanhi 1,120 nga 25 kilos nga bugas sa sulod sa usa ka gamayng sako nahimo na lang tag usa ka libo ka pesos. Sumala ni Department of Agriculture Regional Director Macario Bong Gonzaga, walay shortage apan iyang sutaon ang rason nganong dunay mga lugar nga walay supply sa bugas ang mga tindahan. Kanang yung mong gipangutana, gipangdaghan po ng utana sa kuha earlier, no? Nga nakapati lagi sila o nakadungog sila nga diri sa Davao City na atay shortage sa bugas. Pero awa pa manggugoy na dawat yun officially diri sa office, pero sa social media nakadungog ko kunya kay miyadtong milabayng semana wa pa man nang gawas muna karon tungod aning balita ay wa man gyud nakadawat og official. Ako siguro ipatawag ang atong mga local traders ug atong diri sa opisina namo magpatawag ko meeting, instruct na ako ang mga department heads, no, o personnel concerns amo ang opisina nga atong ipa-imbestigaran or ipa-check na to kung unsa ka tinuod o valid ba ni ganing mga nadawat ato nga mga balita. Walay rason nga magtago-tago og bugas ang mga negosyante, sumala ni Gonzaga. Aron masuta ang tinuod nga sitwasyon sa bugas sa dakbayan sa Davao, ipatawag sa Department of Agriculture ang tanang rice traders karong simanaha. Sa natad sa negosyo og patigayon, magsunod kini sa balaod sa supply ug panginahanglanon kon law of supply and demand. Pasabot, kung mukibra ang supply, mumahal ang presyo. Apan sa kaso sa bugas, wala nagkulang sa supply, apan nabago ang palisiya sa gobyerno nga pabor sa katawhan kay gipaubsan ang taripa sa imported rice. Kay may barato ang taripa, may barato usab kuno ang presyo. Edit Kaduay News 10 Philippines. Stay safe!